sa kaaw. Kung hindi Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ng handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong kaagi. Ako si Julius. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung di rin lang ikaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan niya, Julius. Recorded by X Thunder Gaming. Doon sa kada bay? Sige, hani mo. Li diha? Paabot ako nga gawa si Aya, bay. Ha? Ano naman? Ganahan ko nga magsigig tanaw niya. Daan palagi ko. Naibog ka niya? Lagi? Ay kabala ka ha? Ako rin bahala ninyo. Sungog-sungugon ta mo. Ay, si Gerson o? Ngita ni mo? Ha? Nga naman? Boy, ngano ko na boy? Kuan. Aya, pwede ko mag-istorya niya nimo? Kanang kita rang duha ba? O ka na. Buli, amigo na ako. Ang ano tayo karoon na lang kamasulti? Ayaw lang. Kana nang wala ito. Sige. Yes. May chance ka na, bay. Bay, ato na ko ha. Biyan ko nimo, bay. Doon lang mo kayo inyo. Ang, ano sa man ko eh? Ano makagbayot? Bay, kanang... Ay, sakto ka nga manguyab ko ni Aya. Uy! Swerte na kikabay. Guwapa si Aya. Nya, bright pag yun. Sige na, ato na ko. Good luck, bay. Pagka ni pagkabot ako sa bay, nanawag man din si Bajerson. Uy, hala. Si Aya man din eh. Hello? Julius, nakoy ko sa isulti ni mo before ko makikstorya ni Gerson. Ano sa man na? Gusto na kong mahibaw ka nga makikstorya ko ni Ron out of respect. Pero kung manguyab siya, dili na ko siya sugton. Tungod kay ikaw akong nagustuhan. Ha? Abi na ko na ko chance. Wam day. Ha? Okay, yan, ano sa mga resulti niya? May laing ko na siyang nagustuhan, bay. Ay. Kinsa ka sa? Sortiha ka sa lalaki nga yang nagustuhan, no? Bay. Gusto na ko mahibaw ka nga makikstorya ko ni Ron out of respect. Pero kung manguyab siya, dili na ko siya sugton kay ikaw nga ko nagustuhan. Hindi magkamawa sa kung ano na Aya. Ganun gisulti pa magito ni mo. Seryoso ka? Ako? Ako mo'y nagustuhan ni mo? Pero basig binuangan ako niya. Kinala maklaro ni na ako. Tinuod bitaw to kong gisulti. I love you, Julius. Aya. by
by X Thunder Gaming. Ay, murag wa makay gusto na ako. Sige, kalimti na lang akong gisulti. Kadit lang. Hmm? Kining. Nahibaw ko nga malain si by Gerson ini. Pero nakagusto sa kunin mo, Aya. So, kita na? Oo, kita na. Bay, Traidor kang dako! bay, sorry bay. Bay! Dali sa panahon nak, no? Murag kanos alang tong ni-graduate mo. Karon indot ta kay kagtrabaho. Mawalagi ma? Tuo di ay ba? Wa na lagi ko makakita ni Aya nga mo anis ato. Pero may masyang busy ma. Sukad nga nakatrabaho siya. Tagsa na lagi may nga makita. Uy, mao ba? Unya nak, kanos aman mo planong magpakasal? Sa tinuo lang ma. Nangandam na kong sing-sing. Planan na ako nga ma-propose niya. Maayo hinuon nak. Excited ko ana anak. Sorry. Pero, dili pa ko andam. Pero babe, kunom nakakatuig. Dili pa gyapon ka andam? Dili pa, Julius. Sorry. Okay na. Magpaabot lang ko. No. Ayaw na kong paabot Masa? Ano man? Magigbuwag na ko nimo. Masa? Babe, ay pagbinuang yung anak na. Seryoso ko, Julius. Dili na ko happy. Ano dili man? Kihatag man ako ni mo tanan. Wa sa taga didi sa mga butang nga gusto nimo. Gisabuta ka. Gipangga. Gimante Unya, dili ka. ba ti ka mahal? Sa Dili na ti ka mahal, Julius. Ang buhiin ako. Aya. Salamat kay giubanan ko ni Moron, Brad, ha? Ay, sa payarat. Stop tayo. Igo ko ta. Oh, ikaw na nasa na akong amigo. Di ba nasultihan natin ka sa akong nabuhat ni Gerson, di ba? Oo. Today, nung nagbuwag mo ni Aya. Wala na ako makasabot niya, Brad, eh. Gitaro mo na ako siya, pero sa iyo naman siya nga nakigbuwag na ako. Oo. Sabtal siya, Brad, eh. Tagil siya siyang kagawasan ko. Brad, Ano mo ko na, Brad? Kung mahal yun mo sa Aya, no? Pasag di siya nga magmalipayon bisag guwa na ka. Brad. Dili ko matuman sa gisulti ni Brad Ronald nako. Dili pwede nga makigbuwag lang siya nako. Sa iyon lang ka sa iyon. Adoon ako si Aya sa ila. Doon ako sa ila. I love you. I love you too. Aya? Oh. Brad Ronald?
Traitor ka! Julius, asa ba? Labanan pa din mo, traitor! Ha? Ano man? Sakit? Ha? Sakit ka traduran ka sa mga amigo? Nabuhat na to na ako, kay gimahal na ko si Aya. Huwag ikaw, Aya. Nganong imo man nabuhat na ako? Sa kadagan sa mga lalaki, ang ako pagking amigo. Ihigog marasad ko! Usa? Huh, di ko mo to. Buto ka magsadili! Mahal na ko si Ronald! Og dili na ko mo balik pa nimo! Aya. Murag giduslak ang akong kasing-kasing tungod sa gibuhat ni Aya. Pero nakarealize ko, siguro, mo na to'y gaba na ako sa akong gibuhat sa akong amigo. Kung giyon siya na ako pagkuha si Aya, mausad ang nahitabo nga pagpangilog sa akong amigo din ako. Ug wa ko ilaing mabasol, kundi ang ako raging kaugalingon. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Julius nga taga Cebu City uban sa awit gayang kapangayo. Awit nga regalohan kundi rin lang ikaw. Ang maong kaagi gibata no duha sa radyo ni Carol Marie Caen ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining talumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, nakang salamat sa inyong pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? May kining sa kababae nga taga Malabuyok, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Geraldine. Ginoo ko ati, kaluspad nimo. Noon sa man ka. Masakiton ka man kaing tanahon. Ambot lagi ini dayo eh. So ka lang ni magkalali sa asawa sa tunghaw sa kaigsuon. Iya kong giingnan nga iya kong padautan. Diha magsugod nga iingon sa nagluya ko. Unsa? Paminaw. Suginan ko pa ikaw sa hitabo. Paminaw Geraldine. Mura kag kinsang hilasa nga manabi. Ha? Arti ka na kaayo. Dili ka na maduulan na mo para pagsagop og tubig, di ka na magpasagop. Ate, dili man singon ana. Ang akong gisulti sa inyong anak, nga hinay pa kayong agas, maong lisod pa sa guuban. Arti ka na gyud kaayo. Di amo ka na, giyagwagog yun yung mga akong anak. Padautan taw niya ka, buangan ka. Paburuton ko yan tiya ni mo sa imong kahilas. Sukad ato nga, iya kong giingnan nga padautan. Nagsige na nagbalik-balik ang ako hilanat. O paminaw ko, nagkaluya na sad ko. Grabe naman sang ate, uy nga. Nakapanghimaraot nimo. Mura makadili manghud sa imbana. Maubeda ni ako nahiubsan pag-ayo. Wa magod ko mag-inarte. Ihinay lagi kaayo ang aga sa itong higayuna. Mo naglisod pa sa buupan. Wa man ko balibad pa. Nga, unsam sa si kuya sa gisulti siyang asawa. Gibadong biya ni kuya sa ate. Apat si ate, bisag kung sinaligaw siya ba. Mo nga nagkatubag na lang sa dinuon ko kung dili ba o. Ginoo ko, uy. Nadakdak pagit pag-ayong akong lubot sa tubigan. Ni Ursa hinuon pag-ayong akong dugo. Mao day nga perti na nimong luspara. Wa ka na maghapit wa ni dugo sa imong kaluspad. Day, Niya na turong taon-taon si mama. Mabalaka gito makakita nimo ba? Luya nimong tanawon natin. Ilak manggod nga nagsigig tanaw ni ate nga natub.
Luoy kayo siyang tanawon, Geraldine. Luspad in taon kaayo. Kadakos na himo niya kausapan. Kay maoy, naluoy man gani ko niya. Dili ta siya papaulion sa ila hangtod nga maulian siya. Dahanglan nga mabaayo ang imong baguwag. Ate, kaon gid og daghan na. Para mabalik ang imong kusog. Maulian ang imong lawas pa. Dili nga. Kayunitan ka. Ayaw na ko kong itaoy. Dili pa magugutan tong inutil. Makalihok pa man ko. Nakaduaw pagod ko ninyo din eh. Sige lang gud ate. Tagsarbaya ka masurod din is ato. Sukad lang naman ka. Mga pasag di maatiman ka naman ni mama. Day, Kumpati gid ati ha. Ayaw pa daog sa imong kipati. Ampo ra gid ka, ampo lang gyud. Sali lang kita sa Ginoo ti. Ma-okay ra lagi ka. taon-taon naman nga. Wa na makaduaw si Ate Miriam mo din sa bahay. Kumusta naman kaing taon tong imong maguwang? Aw, aron mahilo na ning imong huna ma. Muduaw gud ta ni ate. Kita na si musuroy niya. Mas maayo pa tuod, no? Ay, atong pangandaman ang atong pagduaw sa imong maguwang, Geraldine. Gimingaw na sab ko niya. Maayo! Ate! Maayo! Ate! Murang magway tao sa sod. Nilakaw ka siya? Di mo magudang ilang silingan ang mura na aras ate. Maayo! Ate Mary Ann! Si Geraldine ni! Kauban ako si Mama! Apihi ka na pultahan. Wa ka na talangkahi. Ay, salamat. Naaragid ay sa ate. Mulahos na lang kita og sud. Wa man day kuno trangkahi ang pultahan. Oh, ma. Oh, Kinuo ko! Ate, kahubong ni mo eh. maolagi uy. Kapoy. Ako lagi siyang sultihan nga magpadoktor ni, ma. Gahim kay uo. Di naman gyud masugot. Kinuo ko. Ate, sa musugot sa dili, amo kang na doon sa ospital. Kinahanglan nga matanaw ka, doktor. Nabalaka na sa ibang kahimtang. Kinahanglan nga mabalhin na siya sa CCU. Kay usa na siya kabuan din sa ward. Pero wapag siya improvement. Dok, kung masay makayo alas wa sawa, mao na lang ang buhaton. Dili ko. Mupauli na lang ko. Ayaw intaon ko katagig kabalakan na. Paluoy ka intaon na ako. Kung usay sulti sa doktor, mao'y atong buhaton. Inahanglan nga mamaayo ka. Ma. Kung mablaga ka sa gastuhan, te, ayaw na ko na kay mapangitaan na lagi na paagi. Magtinabangay ni nga imo pamilya. Oh, nagkabati ka, Mirian. Dili ka na mapasagdan. Busa, pading kamot ka mamaayo ka. Kinahanglan nga mamaayo ka. Luoy kayo si ate nga tanaw na, tiyo. Geraldine, tuhui ko ninyo. Kung sa may akong nasulti ni Mary-Ann, bunga lang gutos kasuko. Pero wag yung kuy gibuhat kadautan sa inyong igsuon. Nakasabot ko, te. Gani, giapil ko siya sa akong mga pag-ampo. Nga unta, mamaayo lang siya sa iyang sakit karon. Igo na lang kita sa pagsudo niya rin na spirito. Stricto kaayo ang CCU. Di gid pasudlan og bisita sa tagtungod pa. Mo tabang usab kami si ate mo kutob sa bumay mo nga natabang mi. Daghang salamat, kuya. Asuon mo ta. Tunal nga magtirabangay ta. Sa may itong nagbangay kinad to, at tutuklay pa sa buot. Lugar to sa kasukoy. Daghang salamat, nak. Nakagaan gini sa kong lugar nga magkauli ang maahin ninyong kabubuton ni Mary Ann. Ilabi na karon nga. Nagmasakit siya. Ginoo, nagwahal ba si ate? Usa ba kayo nahita mo? Gusto na gid ko nung mapauli ang pasyente kay gikapoy na kuno siya din sa ospital. Oh, ining, Dok. Kung mao ni magkapakalman niya nga mapaulis bahay, amo siya ibagawas din sa ospital. Tingalig, maukit siya sa bahay. Lupus ang iyang sakit o lisod ang iyang kahimtang. O kung mamugos ka mo nga ipagawas siya din sa ospital o inyong dadun sa inyo, kinahanglan ka mong mupirma og waiver. Waiver, Doc? Oh, waiver. Pag matuod ka na nga kung unsay mahitabo sa pasyente, kay inyo magyud siyang ipauli sa inyo, nga way labot ang ospital kung unsa may mahitabo sa pasyente kung magagawas na siya din sa ospital. Unsa? Oh, nakita sa ato, ha? Huwag niasap si Mama o si Geraldine. Magtinabangin ang pagkatiman mo, ha? Salamat. Nagang salamat.
nga nauli naging ko din sa ato. Mamatay kong sayo dito sa ospital. Ate, magpakaayo ka kita. Gitumahan ka na naman sa imong gusto. Gutom ko. Gutom. Gusto kong makaon. O sige, sige. Usa gusto nimong kanon. Kay kung palutuon ni mama. Kay gusto nimong kanon. Ha? Ate, nara ang imong gustong pagkaon o. Gilutuan ka gini mama. Makaon ko. Di pa ko gustong papatay. Dili pa ko andam. Ako pagsulti anak ko. Mamatay ko taon ko eh. Sige na, makaon na. Humitan ka lang ka. Kaon ba yung cute na? Sige na, nga na o. Makaon ko. Sige na nga na. Basta pa utaro nga. Kinahanglan nga masudlan yun ang pagkaon na ni Mantian. Kaon pa ko. Kaon pa ko. Ate, hinahinahayon lang natin. Aron dili ka maglisod. Kaon pa ko. Kaon pa ko. Oh, sige. Humitan ka na sa... Nga. Ginako! Ate! Tabang! Agay! Ma! Ginoo ko. Matagay gayon nga makita ko ang imong magkuha nga maglisod. Masakitan. Murag yung hilapo na akong dugan sa kasakit. Maayo pag ako na lang ang nasakit. Uy, ginikanan ila pinasuw sa kainahan nga magtanaw siyang anak nga mag-antos sa tumang kasakit. Uwa! Ma! Namatay gyud si Ate Mary Ann. Naglisod mi sa pagdawat sa iyang kamatayon. Ilabi na gyud ang iyang bana. Buwan sa Disyembre siya nga namatay. Magulanon kaayo mi nga nisugat sa Pasko. Ingon man sa bag-ong tuig. Kay dili naman mi kumpleto. Ate, nasayod ko. Kunain ka naman karon. Nagmalinahon ka na. Ugwa ka na sakit nga batiod. Rest in peace, ate. Dini na lang kukutob. More power sa RMN.